Governor Waminal sa tabang nga nakabangon sa hinahinay ang dakbayan human sa dakong pagbaha. Ania ang kumpletong detalye. Natong Disyembre ug natong piyesta, ubay-ubay natong mga Oroquetanos gikan sa gawas ang nanguli. Kay it was the first time after the pandemic that murag isog-isog na gyud sila mo biyahe pabalik sa Oroqueta. And they were surprised na dili lang sa Oroqueta, kundi sa tibok probinsya, kay wa gyud sila'y nabati o nakita nga murag giagian ta sa dako nga baha o kalamidad natong Disyembre 2022. No? So, impress sila. Kinitungod kay ang mga lideres sa matag local government unit sa probinsya nga gipanguluhan ni Governor Henry Waminal nagkahiusa nga nagsubay sa usa ka direksyon uban sa duha ka congressmen nga sila Congressman Jason Almonte sa 1st District ug ni Congressman Sancho Fernando Waminal sa 2nd District. Kahinumduman nga usa na katuig ang milabay human gihapak ang probinsya sa shoreline nga may resulta sa dakong pagbaha sa pipila ka mga lugar sa probinsya. Diin ang 1st District lakip ng Oroqueta City ang grabe nga naigo sa nahisgutang shoreline. Dinhi nakita ang suporta sa gobernador ug sa duha ka mga congressmen nga nakahatag og kagaan nga makabangon balik gikan sa dakong pagbaha ang Distrito 1 ilabi na ang dakbayan sa Oroqueta nga mao'y sobrang naapektuhan. Ang akong gitubag, it's because nga ang mga lideres sa probinsya sa kalain-lain nga local government units to include Oroqueta City nagkahiusaman. Wa man nagpatas-anay og ihi sa pagtrabaho, isa man ang direksyon. Si gobernador sa probinsya, natay duha ka congressman nga suporta sa Distrito 1, si Kong Jason sa Distrito 2, si Kong Ando. Kung kami man, na-overwhelm man ang Distrito 1 gyud adto kaysa sa Distrito 2, maski si Kong Ando, ingradit po, ingtabang po, with coordination with Kong Jason o sa mga different local chief executives sa Distrito 1. So, that made the effort easier. Although it was a challenge, pero nahimo nga masayon na mo, mas gaan na mo, nga mubangon og paspas, no? Murag naka-recover ba? Murag sa state of shock mo ganing, isa duha ka adlaw lang na yun. Mata na mo kay naami diri mo, ano ninyo. So, maotoy ingno na itong nakapahatag o ingno na itong nakapadasig sa tanang mga Oroquetanos na mubangon dayon kay wala namo nabati nga gipasagdan ta. Walay hunong sa pagampo ang tanang Oroquetanon nga dili na mautro pa ang nahitabong pagbaha. Gani malipayong gisaulog sa katawhan ang Pasko karong tuiga ug ang pagtagbo sa bag-ong tuig sukwahi sa miaging tuig. Apan dili kalikayan nga dunay gamay nga kalisang kun adunay pag-ulan-ulan tungod sa kasinatian. Samtang padayon pa ang pagpaningkamot ni Mayor Acosta uban sa tabang ni Governor Waminal nga mapabarog balik ang pipila ka mga edipisyo nga naguba sama sa river control, ilabi na ang iconic nga hanging bridge. Ang paghawas sa mga dagkong bato nga nakapamabaw sa layawan nga suba nga gisugdan na karon sa paghawas gamit ang amphibious excavator nga gikan sa Department of Public Works and Highways kun DPWH ug uban pa. Dili mahimong makabot ang kalambuan kung wala ang tabang ni Governor Waminal ug sa duha ka kongresista. Kumpiyansa og pagsalig nga kini mabuhat nato kay naaman ang ato ang gobernador kanunay nagtan-aw sa kahinanglanon sa local government unit ug ang ato ang congressman si Kong Jason nga gatan-aw pud og gaayuda pud sa mga mithiin sa mga taga Oroqueta. Nagpasalamat usab si Mayor Acosta nga sa panahon ni Governor Waminal nahatagan og recognition ang dakbayan sa pagkakabisira sa Misamis Occidental diin maoy nahimong kusog sa dakbayan. Gani giila si Governor Waminal nga adopted son sa Oroqueta City tungod sa nahimong contribution sa kalambuan sa dakbayan. Wa kusukad na kaagi og gobernador nga naghatag og dakong pagtagad nga ang Oroqueta kabisera sa ato ang probinsya. So, if we are successful, it's because of the support of the leaders in the province and the district as well. No?
wa ni nabuhat sa Oroqueta tungod kay mga maayong laki mi. Ang mga Oroquetanos, mga maayo gyud all over other misunderstood. But it's because the leadership is there to support whatever endeavors we would like to impart. No? Ang pagpasalamat nako nga ang probinsya wa gyud nagpasagad, no? Wa gyud gibiyaan, gihatagan gyud og dako nga pagtagad ang Oroqueta nga for a long time, no? For 94 years nahimo ming kabisera, pero karon lang during our time, umingog og our time, the governor's time, Kong Jesus time, and our time diri sa Oroqueta, nga Oroqueta has really shined as truly the capital of Misamis